Yeah, what's up, what's up? Sila ay yung tatunaw kay. Wala tadi ay. Nami guys. Balik na po mig shooting no. Nang rumor na pa man gud iyang ban. Mo ba ni mo kay? Murag na. Kaniadto mga pila ta ka buok ato, te? Sauna? Kapin sa dulaan. Kapin sa dulan. Karon, Kapin sa tulo. Pata lang. oh pero mao na gitawag fighter. Pagsugod naman na ni. Oh. Masugdan Sumbat ni. yapon. Saon man gud niya Yapon eh. gumikan sa mga kakulian. Tagsatag sa pamilya naman. Nang yahay na diskarte. Nya karon nakasinabot naming upat. Ambot ka unsay i-content na mo ani. Diskarte lang gyapon eh. Oh. Unsa kay content na to ani, bro? Ako na na mo content, bro. Kita di ay.